Usa ka babaeng grade 2 pupil ang gilugos og gipatay sa Matalam, Cotabato. Patay na dihang napalgan ang 7 anyos nga grade 2 pupil nga si alias Jane hapon ni adtong Agosto 29 atol sa unang adlaw sa balik eskwela. Sumala sa kapulisan, gipatay ang bata pinaagi sa paghapak og gahi nga butang sa ulo niini sa kasagbutang bahin nga layo sa tulunghaan sa bata. Nakahubo na sab ang ubos nga sinina sa bata. Sa investigasyon, gitunol sa amahan sa bata ngadto sa 21 anyos nga si alias John ang bata aron unta ihatod sa tulunghaan apan wala na nakauli ang biktima. Gilayong gipangita ang bata og didto na kini napalgan sa crime scene. Dayon sab nga gipangita ang suspect nga anaara sa balay niini nga nagluya human gipasakitan ang kaugalingon. Busa daling gidala sa ospital. Balhog na kini karon sa prisuhan sa Matalam Police og gikasuhan na og rape with homicide. Wala na mihatag og pahayag ang suspect.